was o bukog ni Santa Maria ug wala usab tradisyon nga nagsulti nga siya sa iyang lubnganan adunay iyahang lawas. Giingon sa usa ka history theologian nga si Stephen Shoemaker sa iyang libro nga gitawag og The Mary in the Christian Faith and Devotion, Yale University. Ikaduha nga kaigsunan nga ebidensya, Encyclopedia of Early Christianity. Matod pa din kining Encyclopedia of Early Christianity sinulat din ni Everett Ferguson. Nasa page 351 to 352, volume 1. Matod pa din no burial site containing the body remain. No burial site containing the bodily remains of Mary was ever venerated in early Christianity. Matod pa din wala bisan usa kalugnanan nga adunay lawas ni Maria nga gitahod sa unang mga Kristiyano. So doon na natay duha ka punuan o duha ka sanga sa haligi nga atoan ng gihatag sa atong mga igsoon. Ikatulo, dining gitawag og Mary and the Fathers of the Church by Luis Agambiro. Gitawag kini sa Patristic Scholars, page 178. Matod pa niya, none of the fathers speaks of relics of Mary or of tongue containing her body. Sa Bisaya, matod pa niya, walay bisan usa sa mga unang amahan sa simbahan nga naghisgot sa mga relikya, sa mga relikya. Sample, bukod, yahang kuan kanang mga gamit, anak. So yun na rin, relikya ni Maria o sa usa kalugnanan nga naglangkob sa iyahang lawas. So doon na tayo tulo ka pagpamatuod na kaigsunan, sumala sa kong ingon, doon na tayo duha ka haligi, biblical and historical. So ang importante sa ato ang pagtuon karon. This is not quarreling mga kaigsunan, kundi usa kini ka theological study o sa ka pagtuon may tungod sa kang Santa Maria. Kay kasagaran mong sa mga igsuon nato, dili sila mo recognize kang Santa Maria, wala nila tagai o dakong pagtagad kining inahan sa atong Ginoo. Maayo na ta moingon nga praise the Lord. Amen Jesus. How about Mary? Na kung wala ni si Santa Maria, wala mo Jesus pa. Kung wala si Santa Maria, wala mo i-praise ron. So, sa logic mga kaigsunan, kung nanguyap ka sa usa ka babae, unaha og hangyo pag inahan kung musugot ba nga panguyapan nimo. Kung higugma nimo ang imong asawa, higugma apod ang iyang inahan, dawata ang iyang inahan. Kung gidawat ninyo si Kristo, dawata ang inahan niya nga si Santa Maria. Pero sa kadaghanang doon sa protestante, dinhi sa Pilipinas, reject nila ang palaang inahan ng kaigsunan sa atong Ginoo. Sunod na pagpamatuod, kining gitawag og Scholars Encyclopedia Volume 16 sa iyang page 471. Matod pa din Eusebius of Caesarea, 2nd century, wrote in the Chronicon that the Virgin Mary, Mother of Jesus Christ, was assumed into heaven, which according to the few writers. So, ingon din nga, ingon si Eusebius, usa sa mga church father sa simbahan, nga si Santa Maria gidala sa langit. Matod pa ni Eusebius, sumala sa daghang mga writers sa simbahan. Onya, ining daghan patag mga referensya. Di na lang nato ihatag, doon na naman tayo upat nga nahatag sa syllogism gani. Kung ang imong first premise tinuod, second premise tinuod, ang conclusion na anak makaigsoon ang tinuod. Anong gitawag sa syllogism? Anong ikot pasabot sa syllogism? Sa rules of debate. Dito sa Biblia. Nasayod man ning ako ang katbang ang akong ikot kining Revelation chapter 12 verse 1.
Ang Revelation chapter 12 verse 1 gitawag kini siya literal and historical interpretation. Literal and historical interpretation. Una, kita now na tinuod ang mga paghitabo na sa pananahon sa Biblia. Ikaduha, example sa mga tinuod nga nahitabo sa pananahon sa Biblia. Ang bata, literal nga si Kristo, o doon na usap nga responsibilidad nga babae sa kasaysayan nga nanganak o Kristo. O kaning babayhana, hindi madinay sa kasaysayan nga mao ni si Santa Maria. Pila ba ka-interpretasyon mga kaigsunan ang nasa Revelation 12? Number 1, doon ay gitawag o tulog na interpretasyon. Number 1, gitawag siya sa akong ingon kanina, literal and historical. Ngano? Doon ay natao sa kasaysayan na bata nga maghari sa tibok kalibutan. Mabasa na sa 1 Timoteo, Kapitulo 1, Kapitulo 6, versikulo 15. Ikaduha, symbolic, itawag na siya allegorical. Nga naman, ang mga simbolo nagrepresenta sa espirituhanong tinuod. Bakit problema na? Kaya ang mga simbolo nagrepresenta na siya sa espirituhanong tinuod. Example, ang babae, mao ang Israel, ang simbahan, o si Santa Maria. Walang interpretation sa Catholic Church. Ang babae sa Revelation 12, mao ang Israel, ang simbahan, o si Santa Maria. Ang problema sa atong mga igsoon, ng mga protestante, diyan na sila sa usa, sa church na sila. Sunod, mga kaigsunan. Ikatulo, kining gitawag og typological prophetic. Typological prophetic. Ang typological prophetic mga kaigsunan, mao ang usa, mao nagpasabot kini nga usa ka tao sa panghitabo o simbolo sa Biblia nga nagrepresenta og mas dako nga plano sa Dios alang sa atong kaluwasan. Ano gitawag og typological prophetic. Ilong gabi ha, doon ay tulog interpretasyon sa Revelation 12. Ikatulo, example aning gitawag typological prophetic. Ang babae, mao si Santa Maria. Gani, ang referensya, ang kining gitawag og basahon sa atong mga igsoon nga 70 Adventist. 70 Adventist man akong kaatbang ron. Ang basahon sa 70 Adventist, kining gitawag og Daniel and Revelation na ako ani kay usaman ko sa mga evangelist kaniadto. Dili ang evangelist, maligya po kog libro. Kanang literature evangelist, maligya ka mga libro sa SDA. Wali po na sila, musangya po na man gitawag mo yung literature evangelist. Kining Daniel and Revelation, nakaseminar ko ani, usa ka semana seminar na mo ani sa Southern Mindanao Mission, General Santos City. Ingon din sa page, dali lang ha, page 56, ingon din. Who is the woman in Revelation chapter 12? Pangutan na ni, kinsa ang babae ko no sa Revelation chapter 12, sumala sa libro nila nga Daniel and Revelation. Ingon din, the cosmic woman, ang langitong babae, bato ta. Woman is the woman of chapter 12 because he gives birth to Christ. First suppose she represent Mary. Ano? Ang ilang libro nga, ningon nga nagrepresenta po kang Santa Maria. Ikadua, the woman of Revelation 12 was to experience intense persecution. Indication in scripture that Mary was particularly persecuted. Yun din, following either Christ's birth or of his ascension. Natin pa din nga ang babae ko, no? Sa Revelation 12, nakaagi o grabe nga lutos. O sumala pa sa balang kasulatan, mo kini si Santa Maria. Particularly, this is Mary, matod pa silang libro. So, kining libro nila, nag-ingon po nga ang, sa kining gitawag o the National Sunday Law, nag-ingon po nga kanang bata nga na tao sa pinagayag 1 versikulo pinagayag 12 nga 1 nga to sa 5 lang kay mao man atong pamatukan mo 1:5 yaman yun ang ato ang lintunganay mao kuno na si Kristo. So kanang bata nga na tao diha sa Revelation 12 nga nagkalag rod of iron mao na si Kristo. Sumala aning libro nila nga National Sunday Law. So mga kaigsunan, ang Biblia nga akong gamiton, doon na tayo daghan nga Biblia nga tinabulgata,
sa iyang footnotes sa Biblia Kristiyanong Katilingban, sa iyang footnotes, puro na nagsulti, wala gidinay niya kasi Santa Maria, usas mao ang usa sa kanang gitawag nato og katumanan na ng pinadayag dusi ni Santa Maria. Dili ko mukwot sa libro sa Protestante, kauban nila, Protestante. Kaya ug mukwot ko ano yung mga Biblia nato, may uno sa inyong na Biblia. So dili ta sa Biblia sa Protestante nga kauban nila. So, ang Biblia sa Protestante, kini gitawag og the Voice Bible, sa Pinadayag, Kapitulo 12, versikulo 1, nag-ingon din yun din the sign that appears in the vision of the celestial woman. Bato pa din ang gitawag din ang pananawon nga nagpakita, ang usa ka pananawon nga nagpakita sa langit ng babae, who gives birth to a son. It's possible, Mary. So, hindi ko nung nakita ni San Juan, kano si San Juan manggid makaigsunan ang tagaan ani nga pananahon. Tungod kay si San Juan, mao ang pinalangga nga apostolis sa atong Ginoo. Siya ang gibinlan sa atong Ginoo, sa diyang namatay siya sa cross. Unsa giingon sa atong Ginoo? Babae ang imong anak. Kano gibinlan man si San Juan kay pinalangga man siya nga apostolis sa atong Ginoo. Kanang favorito siya ba? Unya, wala nga siya ang gitagaan o pananawon diya sa Pinadayag, Kapitulo 12, versikulo 1 ngadto 5. Apay oras, last 42 minutes. So ada ka mga kaigsunan, inana na kagamay ang akong explanation. Hinaot nga, ini nga dialogo or debate, dili niya ingon nga kinsay mapildi na mo. Kung dili to educate the Catholic faithful, nga wala pa makabalo nining dogma sa atong simbahan. No? Dili na ingon nga kag-anay, kundi ang ato ang pagwali sa atong mga kaigsuonan nga uhaw nining pagtulunan sa Mariology. So daghang salamat o may hapon akong tanan dalagon Diyos. Daghang salamat sa atong affirmative side sa iyang presentation for 15 minutes. O karon, ito maglagan at ta sa cross-examination or interpolation. Go, nawala mo live. 10 minutes interpolation coming from the negative evangelist Alan Alpiris. For 10 minutes, timer starts now. Daghang salamat, Mr. Moderator. Bro Stalwart, unang pangutana. Bro, unang tubag bro. Sumala sa tema na imong ipamatud-an nga si Maria ipasaka sa langit. Sumala sa Biblia o mga referensya, pangutana. Naabay bersikulo sa Biblia nga nag-ingon nga si Maria ipasaka sa langit ang iyang lawas? Yes or no? Yes, na ay masaktan impliedly with clarification. Na ay masaktan, yes. Na ay masaktan impliedly with clarification. Kanang Revelation 12 lagi. Unya, kanang Revelation 12, isuportawan na sa libro ninyo. Nagitawag o Daniel and Revelation o kinitawag National Sunday Law. So likod tayo, ang atong pagpamatuod na doon na tayo kasihan. Dahil sa atong giingon, ang akong haligi aning timaha, ang akong haligi aning nga topic is duha. Primary na akong haligi, historical evidence. Secondary ang written tradition ng mga Biblia. Next speaker. Daghang salamat sa tabang sa akong pangutana. Pangalawa pangutana. Nag-ingon man ka nga na ay mabasa sa Biblia implied. Sumala sa tema nga imong gipamatud-an nga si Maria gipasaka sa langit. Mao ba na ang mabasa sa Pinadayag 12 versikulo 1? Yes, Objection, Mr. Moderator. What is your objection? Ang opponent gamit o fallacy of presumption or fallacy of silence. Gusto niya ipabasa ang tibuok tema, which is ay proving pamatud-an. Dili pasahon tanan dito sa Biblia. Walang iyon ko nga dahil mabasa impliedly. Walang ang atong objection bigamit siya of fallacy of silence or presumption. Counter objection, Okay. Mr. Moderator. Kasi objection. Atong gipangutana siya na naabay bersikulo nga mabasa nga si Maria
gipasaka sa langit kini tima. At iyang tubag naa. So wala ko mapalasi. Ako siyang gigukod kung unsa ka matinud-anon sa siyang isulti na mabasa. Mga pala po sa versikulo sa Pinariyag 12 na abay word na mabasa nga si Maria gipasaka sa langit. So mga pala po sa dito. Sa tema, wala tayo diri mabasa nga gigamit ang word mabasa. Balik ka sa tema. Ito sa klarohan tema. Pamatud-an nga si Santa Maria gibayaw ngadto sa langit sumalang dili ang referensya. So, iyan ang di-qualify kaniya sa ang objection nga dili litra por litra implied. Kaya pag inong implication kay sa tema, wala man ko'y mabasa. So, iyan ang di-qualify ang iyang tupag implied. Ito pa, bisag dili mabasa sa iyang side, kasabot. So, why mo ito kasabot? Next question. Okay, salamat. Atong nadungog sa imong pamahayag nga ang pinadayag 12 literal nga historical. Pangutana. Sumala din sa inyong Biblia na siya imprimatur, the Catholic Youth Bible, tulog ka mga imprimatur, mga bishop, na matod pa din ato basahan. The vision of the vision of the chapter in the vision of chapter 12 in Revelation symbolizes the great battle between Christ and Satan. Pangutana, imo ba ni uyonan? Yes or no? Yes, uyunan nato ka naman. Kay kanang Kristo na nga nagigbato kang Satanas na tao na gikan sa sabakan ni Santa Maria. Unya ang Revelation 12 nag-iskot o babae na nagsabak o bata na sumala ni inyong national sandilo ang bata nga gipakatao diha si Kristo. Unya alangan mag kanang nagpakatao sa bata diha upon ba na tao yun na. Unya sumala pa ni inyong gitawag o Daniel and Revelation usa sa mga kahulugan diya sa pananaw ni San Juan, sumala ini si Maria. So, manang sakto ang amo ang pagpanudlo. Matod pa nimo nga insakto nga ang Pinariyag 12 simbolismo, pero sa imong pahayag literal. O literal. Imong giuyunan nga insakto simbolismo. Pangutana. Imo na bang bakwion ang imong giingon nga literal Pinariyag 12? Yes or no? Objection, Mr. Rodrigo. Okay, what's his objection? Ako nang pasabot kanina na ang pinadayag Kapitulo 12, dili lang simboliko, kundi literal po nga nitabo. So, dili sa mga tana o one lang, kaya akong explanation, duha man. Subukton ko niya anang duha. Puro man ang duha, uban man ang duha. Huwag ako niingon na literal lang. Akong giingon, dili lang siya literal, kundi simbolikal po. Counter objection, Mr. Coordinator. Ang iyahang objection na sa rason na gusto siya na ang imong pangutana dili lang sa pikasahit kay duha man kasahit ang iyang gidala. Counter objection, Mr. Coordinator. Okay, maganda ko sa imong Ang contribution. karong counter mo ni, wala pa ko pangutana sa simbolikal dito po sa literal. Duha man, niuyon naman siya nga matod pa na ko nga literal man niya, niuyon na simbolikal. So mo na nga, niuyon ba sa iyang bakwiyon nga dili siya simbolikal kay literal. Kaya giuyon na naman yung simbolikal. Moderator side. Mo na siya Ang nagputana. question sa nimo to sa i-clarify kay klaro magud iyang side po na both symbolical and literal. So kung imong uyunan sa literal, nya mo dili ka symbolical mo imong pangutana, magbuba man, mag-away ako. Magawa. Okay, sunod. So ang imong pangutana nang nahawa na sa isyu kay duha man iyang ideya. So kung imong ingnon sa literal, imo na pagilon na dili na symbolical, imong giguba ang iyang presentation nga duha. Duha ang pagpangutana parang dili ka mukawas. Correct. Okay, salamat, Mr. Coordinator. Sunod pangutana. Atong nadungog nga matod pa nimo nga ang pagsabot sa subang Katoliko sa babae nagsimbolo sa Israel. Pangutana. Sumala nining libruha. The Catholic Youth Bible na imprimatur na ang babae nagsimbolo
sa iglesia ng mga Kristohanon. Ima ba yung ngayon na, yes o no? Yes, sakto kaayo na. Kay sa ato nang gi-explain kanina, dili lang kay church na, dili lang po kay Israel na, kundi apil po si Santa Maria niya na. Ha? Apil po si Santa Maria. Wag na gidinay. Wag na ko nagidinay. Ang imo lang gikot, kada lang isa. So, tuluha kay ang interpretation sa kadaghanan nga theologian sa Biblia, tulo. Si Maria, ang simbahan, o ang Israel. So, mana nga, pangutan gyud kung ang tulo. Eh, wa man ako nagidinay ang church. Wa po na ako gidinay ang Israel. Wa po na ako, samot nang wa na ako gidinay sa Santa Maria. So, tulo gyud na siya. Upa na sila. Mao man ay mga interpretation sa theologian, labi na sa mga church fathers. Next Okay, question. palakat na panutana. Sumala sa inyong libro. Ay pagto. The Apostles' Creed. Ay pagto ato. Nag-ingon. Ay pagto ato. Anong butan? Nasa 9, November 1, 1950, ginugma ni Pope Pius XII ang Assumption of Mary. Pangutana, ni anang panahon na sa 1950, ang Diyos ba may nagpasakla ni Maria dito sa langit? Yes or no? Sayo pang imong pagsabot, no? Sayo pang imong pagsabot. Why? Tungod kay ang imong pagsabot, dili mo ang pagsabot sa Katolik. Ang pagdugma, dili mo ang pagdugma. Moderator's time. Ang imong trabaho, i-object sa daan. I-object sa iyang pangutana. No, Mr. Moderator, dapat no. mo, kay considering nga nag-isip ka nga sa iyong pangutana, i-object sa kay ano-ano Okay, sige. Thank you, moderator. Thank you. Objection. Okay, dili lang ko objection. Sa ang imong gikot, sakto na. Wala nimo na kasabte. Kay sa imong gikot, dili ang pagdugma mao ang pagsugod sa pagpasaka ni Santa Maria. Dili. Example, ang Pilipinas, gipanganlag Pilipinas 15th century, mao pa ba ang pagsugod sa Pilipinas? No. Nanay Revelation 12 na nakita ni San Juan, usa pa dugma ang dugma manggod, gipasabot sa simbahan nga dinigid nga pagtulunan dawaton sa tanan nga Katoliko. Okay. Wala pagpasabot sa dugma. Moderator's time. The Good. objection Init lagi is dire. granted. So you have to change your question. Ang imong pangutana, nangutana ka, nga dili nila side, Init lagi. wala silang side ang imong pangutana. So, usbang yung pangutana. Sunod pangutana. Ilan yung side. O sunod pangutana. Kining inyong dogmang pagturong Katoliko nga human si Maria na buktuan sa kinabuhi gipasaka sa langit ng lawas ug dalan. Pangutana. Makatug-an ka ba kung sa tumigang nga namatay si Maria? Yes or no? Objection, Mr. Moderator. Objection. Niuyo na siya nga si Santa Maria gisaka sa langit pero ang iya na lang gipangutana makatugan ba kung kanus namatay. So, meaning niuyo na lang niya kung di ba? Niuyo na siya nga gisaka sa langit ang iya gipangutana ang kamatayo naman ni Santa Maria. Council objection. Wala ko mauyon sa tima pag nagdebate niya. Wala nga, naaman nilang dugmang pagtuo na human si Maria namatay, gipasaka sa langit. So, mo na nga atong gipangutana, makatug-an ba sa kusang tuiga? So, naana sa tima, wala na siya mawala sa tima. Kaya, nag-discuss kamatayon ni Maria. Alter ko. Double objection na. So, ang mahita po, sa side sa moderator, ang imong pangutana, pariho na niuyo na ka sa misaka sa Maria. Ang imong pangutana, pariho na niuyo ka sa misaka sa Maria. Tapos naman sa si Maria ni Saka. So, pangutana, attend sa iyang presentation. Pariho niuyo ka. Kung sa mga kumita sa misaka. Change your question. Okay, change question. Salamat. Salamat. Okay. Wala ko muuyon sa Mr. Victor, ako sa nagtigisyon na famous ni. Wala ko muuyon sa doktrina nga dogmang Katoliko. May nung nag-debate mo. So pagkatana na ko bro. Kailang dogman yung Katoliko nga si Maria namatay, ipasaka sa langit. Ang Diyos ba may sulti na? Yes or no? Okay. The Matthew 16:18. Moderator's time, yes or no? Yes. Matthew 16:18. The full authority of God given to the church. So kung unsay gisulti sa simbahan, gikan sa Dios. Objection, moderator. Is there objection? Wala ko mga tanag authority sa simbahan. Yes.
ang akong pangutana, si Kristo ba ang nag-ingon nga human si Maria namatay gipasaka sa langit niya lawas? Ano ito Okay, ba? modern side. Ang iyang counter objection na wala sa nangutana of authority. Asking na ang amahan din mo ay nagsuot na si Kristo mo pasaka. So, the question is granted. You are obliged to answer. Okay. Si Kristo ba nagsulti? Yes, impliedly. Masabot. Masabta na to with qualification. Ano man? Kaya ang otoridad sa simbahan, ang otoridad ni Kristo, gibilin sa mga apostoles. Kaya kini mga apostoles na-govern sa church. Kaya kini church, tunay mga obispo nga nakasumpay. O pag-abot niya sa 15th century, correct me if I'm wrong, gi-declare sa simbahan na kini mao ang dogma na si Santa Maria gisaka sa langit, lawas o kanan. Okay, palungat pangutana. Matod pa nimo nga si Kristo mo nag-ingon nagipasaka sa langit si Maria human nagbutuas kinabuhi. Palungat pangutana. Naa ba kay ikahatag nga bersikulo nga nag-ingon si Kristo nga human si Maria namatay gipasaka sa langit sa Dios? Yes or no? Objection, Mr. Moderator. Okay, what is your Lalo kaya kung ito ba ganina? Yes, with qualification. Wala nga, gi-qualify na ko. Kaya ang simbahan, gibilin na ni Kristo sa mga apostoles. Wala naman si Kristo niya ng panahon na wala nga nagpadayon ang otoridad ni Kristo sa simbahan o naghimog dogma, nga kining dogma ha, pagka sundon sa tanang katoliko o tuuhan na si Santa Maria ipasaka sa langit lawas o kalat. Counter objection, Mr. Moderator. Walang ningon ko with qualification. Niyis na siya nga nag-ingon si Kristo nga human si Maria namatay gipasaka sa langit. Wala nga ako siyang gipaluwat nga naabay bersikulo nga nag-ingon si Kristo nga human si Maria namatay gipasaka sa langit para nga klaro nag-ingon niya nga yes na moderator's time? Ang iyang objection is granted. Let me explain. Yeah? Ang iyahang objection is granted tungod kay nangutana na siya karon agad sa imong pag-yes ka ganiha. Na si Kristo nag-ingon o mabasa ka na si Kristo ingon nga misaka. So di pangayuan ka niya o mabasa kay mi yes man ka ganiha. Verbatimly, wala, pero impliedly na di ba ha? Verbatimly, wala, pero impliedly na Wala ko ito pag-gusto dito. Moderator's time, wala na tayo mahimo, kaya ang imo gusto litra po litra, implication ang iyang idea. Okay, salamat. Nakatag sa lungsod, next question. Okay. So, kay imo man giuyunan o giangkon man nimo nga walay mabasa verbatim nya impliedly na pangutana. Mauyon ka na ba? Nga dili day si Kristo ang nag-ingon na human si Maria nabugtos kung may ipasaka sa langit ng gawas? Yes or no? No, nga naman, di pasabot ka. Ang imong giingon nga si Kristo nabay mabasa, verbatimly wala, pero impliedly na So walang di na kuuyunan ng imong pangutana. Eh nga naman, pag ingon galing nga verbatimly, ang imong boot ipabasa sa kuha, di na mabasa. Verbatimly, wala gina. Pag imong impliedly na through the authority of Jesus Christ nga gihatag niya sa church. Mana nga, kung ibo kung gugdon na ng litra por litra, sumala pa ni Apostol Pablo, ang litra makapatay, mga matay, tanak. Okay, last question, last answer. Okay, last na pangutana. Akong nadungog ang Collins Encyclopedia 16 nga imong ikutlo sa pagpamatuod sa imong tema pangutana. Sa Collins Encyclopedia 16 ang nakasulat dito, naka-record pa sa Biblia? Yes or no? Yes, nga naman, 2 Thessalonica, nag-ingon, nga dunay mga tradisyon ng simbahan. O niya, sa Biblia, Hebreo Kapitulo 10, versikulo 1, sa itawag ko ka ng, nakalimot ko itong version sa Biblia, ingon dito, remember my friends, our history. So, kinahanglan, nung dumala itong kasaysayan. So, dapat, budawat ka sa kasaysayan. Kaya kasaysayan, nagtukan po tinoon. Wala na, sa atong debate ron, akong napamatunan, historically, theologically, nga, o biblically, na si Santa Maria, gidala sa langit, lawas, o kalat. Time. Okay, salamat. Salamat sa 10 minutes ka interpolation sa negative side. O karon,
Ato nasabta sa iyang negative stand, negative presentation, pagnikar, pagguba sa ipahayag sa affirmation, o affirmative side. 15 minutes, Evangelist Alan Alpiris. Timer starts now. Okay, sa ngalan sa ato nga Mayor Dinas Naga City, Honorable Valdemar Chong, natusab sa tanan nga mga city councilors, mga kagalaan, mga igsunan, may hapon kanyang tanan. Nini kaponon, malipayon ko nga nangayo kanyang katahuran, o malipayon ko nga nagpasalamat sa Dios tungod kay siya nag-uban kanato, niinitak na nahitabo ang dialogo. Ang akong katungod karon mga pagdigit sa tema nga gipamatud-an sa akong kaatbang. Assumption of merit. Ako sa gipangutana nga si Kristo ba ang nag-ingon? Nga human si Maria na bugtos kinabuhi gipasaka sa langit, ang ito ba? Yes. Gipalong up na ako nga mabasa bas Biblia nga si Kristo nag-ingon, isa verbatim mula kapag pwede na So buhat ipasabot nga ila ra ng interpretation nga pili walay biblical evidence nga si Maria human namatay gipasaka sa langit. Balik klaro mga igsoon. Karon ang pangutana mao kini. Kaning doktrina nga assumption of merit. Kinsa man di ay ang nagdugma niini. November 1, 1950, gidugma kini ni Pope Pius XII. Yang gideklarar nga human si Maria namatay gipasaka sa langit yang lawas ug kalat. Og maot kana ang tradisyonal o tradisyon pagtong Katoliko. Nga ang tradisyon nga pagtong Katoliko walay biblical evidence. Mga kaisunan. Karon ang iyang interpretation kanina sa iyang pagpahayag iyang giduwal. Nga naman kay hadlok siya mapiit dito sa mabasa nga simbolikal. Apan ang ilang libro, ang iyang pamahayag, literal. Mabasa. Apan mga kaisunan, sultihan ko kayo. Na kinipulong nga assumption of Mary. Assumption. Sa literal nga kalugan ini. Ako masahol. Oxford School Dictionary. Matag pa rin eh. Assumption. Something that accept without proof that it is true or true happen. Assumption. Usa bot pasabot, usa ka butang na imong gidawat. Something that you accept without proof. Usa ka butang na imong gidawat na walay prueba na kini tinuod nga nahitabo. Mabasa. Oxford School Dictionary. Sa ato pa, ang doktrina nga assumption of merit o saraka opinion, wala biblical evidence. Ilang gidawat nga wala ebidensya na kini tinuod nga nahitabo sumala sa Oxford School Dictionary. Claro, di pa rin masupat tungod kay standard din nga referensya. So niini nga kapuno karon klaro tataw nga ang assumption doctrine walay biblical evidence. Gidawat lang apan walay prueba nga kini tinuod nga nahitabo. Agong ipangutana si Kristo ba nag-ingon? Yes. Apan walay verbatim. Pag ingon nga impliedly, minito sa ilaha ra gyud ng mga pangunahuna. Kay matod pa sa ilang libro, kining libro,
answerable, matag pa dire, ako basaw, nothing is mentioned in the Bible about assumption. Moderator, point of order. That is not objection, point of order lang. Pwede na ako pangayoon ang full kwan sa libro niya kay murag answerable na may gihatag niya nga kwan. Kitsa yung nagsulat niya na Brad. Kitsa yung Okay, ang nagsulat na si Father Manuel Witaw. ang kwan, ang imprimatur. Ang imprimatur, si Most Reverend Angel N. Ladamio, Thank you, moderator. Thank you. Bishop sa Dumaguete. Okay, continue your... Klaro, nga nagpahayag dali nga wala gayon gisulti sa Biblia ang tulong assumption. Sa buhat ipasabot nga ang doctrine nga assumption of Mary usa lang ka opinion. Walay biblical evidence. Dili tinuod nga nahitabo. Karon mo higala. Gigamit niya ang pinadayag Kapitulo 12. Sa pagpangatuod sa ang tima na si Maria ipasaka sa langit. Ang pinadayag 12, mga kagalaan, dili ni mo mabasa verbatim na si Maria ipasaka sa langit. Usa siya kapanan-aon ni Juan Liberador. O ang ilang libro o Biblia, the Catholic, the Catholic Bible, nagpahayag na ang Revelation, ang pinanag 12, nagsimbolo taliwala sa gubat o sa lakong gubat ni Kristo ni Satanas. Pero ipahayag, literal doon si Maria. Mga higala, klaro, nga ang tima wala makabarog. Kaya ang pinanag 12 o sa kapananaw, gihimang literal. O niya, mingon siya nga, wala problema at simbolo. Kaya nga po pagtulong na sa Katolikuan. Apan kining gibasa na ko sa pinanag 12. Wala, ing na din nga, na ay literal, na apoy simbolikal. Tulog ka mga bishop, ang naga imprimatur ani magigsunan nga matod pa din sa pinag 12 nga ang babae nagsimbolo sa matuod nga iglesia na atay Biblia na asa mabasa magigsunan the Remedy Bible versikulo nyo dili footnote Pinag 12 ng ingon, the woman clothed with the sun, symbolizing the true church, clothed in God's character of love. So, di pasabot nga, ang pinanag 12 ang babaeng nagbisti o gadlaw ipagpurunan sa 12 ka mabiton, nagsimbolo sa magtuod na iglesia. Waing na nga, si Maria na. Wagaling na na. Mauni ang mabasa sa Biblia. O gisuportaran kini sa mga bishop nga ang babae dinhi karon mao ang Kristohanong iglesia. Yan gingon nga literal gyud si Maria nagsabak kay wala ay nagsabak. Apan ang kini nga Biblia ang pregnant woman dinhi isakto gingon niya nga nagsimbolo sa Israel. Nagalit kini ang kumprawat ba nga ang pregnant woman nagsimbolo sa Israel. O nga, kining Biblia, the Catholic Youth Bible nag-ingon nga the pregnant woman represent Israel from which the Messiah will come. So, buti pasabot nga, ang babae na nagmagbos, nagsimbolo sa Israel nga dito magagikan ang Messiah. So wala ina nga ang babae nagmabos, mauna si Maria, wala ina. Apan ang ilang tradisyon nag-ingon nga si Maria gipasaka sa langit. O ang bersikulo, wagin ing na anak.
So, ini nga punto karon mga pinangga kabagilan. Ang balaang kasulatan nagtug-an sa matag usa kanato nga ang Assumption of Mary usa ka doktrina nga opinion lang di gyud mabasa sa Biblia word for word. Kung katong mga encyclopedia nga gigamit dili ito mabasa sa Biblia, opinion lang to sa mga author ato Biblia nga mapabor po sa ilang tradition Assumption of Mary. Balik klaro napag-istorya pag-iksunan. Ang libro na ang katolikong pagtuo, ang kalipay sa pagtuo katoliko, mag-isunan, page 57. Tanawa. Atong basahon. Nag-iunan sa page 57. Giproklamar sa Papa sa tibok kalibutan na si Maria gipasaka sa langit lawas o kalat. Igsoon, usara ka po ang nagproklama na si Maria gipasaka sa langit. Og sultihan ko kamo nga kung kini mga itong tuuhan na tinuod pakyasta nga naman kaya malaang kasulatan ng iyon Jeremias 17:5 alaw kang tao nga musalig sa isip na tao. Ang tao na nagdeklara na si Maria gipasaka sa langit. Dili si Kristo ang nagproklamar. Usara ka tao. Usa ka po. Oh. Why doktrina ang mga apostoles? Dili mabasa sa Biblia nga nagdoktrina sila nga human si Maria namatay gipasaka sa langit. Ikson, sortihan ko mo. Kining the Apostles' Creed. Apostles' Creed, page 61. Na din yung tradisyon simbang Romano Katoliko na si Maria gilubong dito sa Episo, si Maria gilubong dito sa Israel. O ang Biblia nag-iwan na ang nangamatay na nasulog nga na Ikson. Wapay na banhaw rin na. Wapay na banhaw na ipasaka sa langit. Ang Juan 5:28-29 nag-iwan na dili. Mabot ang panahon. Ayaw kumutibulong kay mabot ang panahon na ang nangamatay na nasulugmanan mamangon na sila, banhaw na kano sa onyas pagbalik ni Kristo. Kung sultihan ko kamo sa pagtulong ng Katoliko sa Biblia, Kristohanong katilingban, editerte ni kayang si Kristo sa langit apan gikan sa editerte hangtod karon wapay Kristo ibalik aron banhaw ang nangamatay. Muli klaro mag-igsoon. Busa si Maria naapa na siya sa lugnanan, namatay yun. Pero ang gidagangan nagipasaka sa langit kung di ginabasa. So insakto itong ibasa sa kaatman ganina, sa kauban ganina, nagidugtangan sa simbang Katoliko. Pagituaan Biblia, itong ibasa ng hirap ganina. So ang gagmang na pagtuo sa Katoliko nga Assumption of Mary ang magigsunan. Tradisyon lang nga sa Katoliko. Walay biblical evidence na tinuod nito mo. O ang Oxford Dictionary, klaro kayo na ang definition sa assumption usa ka butan nga gidawat na walay prueba na kinitinuod na nitabo. Busa ni ining kapulong karon ang tina nga gipamatudan sa batban. Ikson, walay biblical evidence. Usa ba ka opinion ilalang mga libro di panggamit nga mapabor sa silang doktrina. Self-serving. Ilalang mga libro nga mapabor sa silang doktrina nga si Maria haman namatay gipasaka sa langit. Kung kana nga doktrina, isonte yun na makaplagan sa balaang kasulatan. Mauna siya ang tinuod ng isulti sa Biblia. Kung husband ko nga ang balaang kasulatan sa Pinariyag 12, klaro kayo, versikulo 1. The woman clothed with the sun, symbolizing the true church, clothed in God character and of love. So, ang babae na nagbisting ang langson, gisimbuluhan ka sa magtuod nga iglesia na gibistihan usab sa kinaiya o kurma sa Diyos. Bala magigsunan. Ato yung balik-balikon
ng word na assumption, usa ka butang nga gidawat nga wala ebidensya nga tinuod nga nahitabo busa ang assumption of Mary Dr. Nixon wala biblical evidence busa nagpabilin lagi na nga dili tinuod opinion lang na tradisyon na sa Simbahan Romano Katoliko ug di na magpanudlo sa mga apostoles ug di wala po lagi tudlo ni Kristo kaya ang nangamatay sumalas po niya magpaabot pa na siya sa pag-ani sa Ginoo aron po hiod sila. Malay klaro mga kaigsunan. Malay klaro nga ipahayag sa balaang kasulatan na kining mga doktrina o kining doktrina sa Assumption of Mary o sa ranik kadoktrina apan dili na basa sa Biblia walay biblical evidence o nagpahayag nga usara na kabutang nga wala gyud ebidensya nga tinuod gyud nga nahitabo gidawat. Ay, Okay lang, salamat. Pwede na sa COVID. okay. Salamat sa 15 minutos na negative speech. Pagnigar sa ipamahayag sa affirmative. O karon, ang utan-o na siya sa affirmative side, ang pagsukod o unsa kalikon, katinuod, sa katubuan ang iyang ipamahayag. Napulog ang minuto ng pagpangutana. Next to sa negative. 10 minutes, timer, start now. Okay, Brother Alan, may hapon. First question. Premise. Gigamit nimo ang libros katoliko, ang libros katoliko nga ang uluhan katoliko. Wa ko masayo, imong giwara-wara kanina. Palihog ko, asa to siya. Dili, katong isa, tong katoliko. Kung giwara-wara nimo kanina. So ang akong pangutana anang libro ha. Oh, nada. Ato kana ubos. Kana. Kana mo kitabunan, kana kitabunan sa katinawan. Kana. Oh. Gigamit nimo na kanina og imong giwara-wara. Ato pangutana. Kana bang libro ha sulti ba nga sa Santa Maria wala di pasaka sa langit lawas o kalag? Yes or no? No. Kaya nga libro, nagsulti sa iyong tradisyon na si Maria ipasaka sa langit. Apan dili na siya tinuod, dili ka maturan kay walay biblical evidence. Inyo lang ng tradisyon. Siyempre nga, ang iyong pare yung libro, mapaborgit siyang tradisyon. So natubad na ang nindot So ng kay kata. sunod pa na kay ingon magkagno so meaning wala nagsulti. Karon, ulunan ba nimo nga kanang libro ha, wa gyud nagsulti nga si Santa Maria wala gipasaka sa langit lawas o kalag? Yes or no? Yes, akong uyunan na walang magsulti. Nga naman, kay mapaborgod ni sa doktrina na si Maria gipasaka sa langit. Lisod pa rin papaha na mayon na si Maria wala gipasaka sa langit ka. Mao man ang doktrina. O kini yung doktrina, walay biblical evidence nga matod pa sa Oxford Dictionary ang assumption o sa kabutan nga gidawat nga walay ebidensya na kinitinuod nga nahitabo. Natubag ang pangutana. So, Sunod pa na. Ginamit nimo ang Oxford Dictionary. Naman po ko ana. Nasayod ka ba nga ang Oxford Dictionary, doon na siya theological explanation sa assumption? Nasayod ka na? Yes or no? nasayod ko. Oh, ako masalat? Nasayod ko sa gipasabot sa assumption dire. Diction, Mr. Miguelita. Ang akong objection, nasayod ba siya na ang Oxford Dictionary, doon ay theological explanation na itungod sa pulong assumption. Kang iyahang gikot na assumption, dili man ang theological explanation o theological definition. Ang Oxford, doon na siya theological explanation na itungod sa assumption. So, nasayod ba siya ni Ana? Ang iyang pangutana, Objection. ang iyang pangutana, na nasayod ka ba nga naay theological explanation. So, dili ang iya lang normal nga definition. Naa siya theological explanation. Nag-object ko So, sa ang mga imo, nasayod ba ka? Nag-object ko dito sa pangutana. Sige, mamila po sa Okay. imong contradiction. So, ang akong objection mauni. Nga akong katungod pagligit ra sa iyang tema. Wala man ito magpamatur nga na theological Oxford. So, wala man ito magpamatur. Nagligit ra sa tema. Ang pulong assumption, ang definition dari,
nag-ingon diri nga usa ka butang nga gidawat nga walay ebidensya. Manang ang definisyon ni ko diri. Wa ko timang nga ba siya theological. Wala. So, ang akong katulad, pag nagitas timang, ako nagigamit ang definisyon na ang word na assumption na usa ka butang nga gituan nga walay prueba. Mano gusto mo dito? Okay, this time. Atong klarohon kaya niya naghatol ang definition na mo theological explanation. Yeah. So aron maklarify, Atong ikaw ato pong tanahon kung naapagyoy theological, na naman siya definition. Kung naapa siya theological explanation parang mahatagan o kasagaran. Okay, Mr. Monitor mo na siya. Ang akong gihimo, nagbasa ko sa Oxford. Klaro na ko. Kamay lang. Related man God. When talking about, kung naa siya sa iyang objection, kung naa siya ika-prove na naay theological explanation, atong paminahon, kay basic, pareho ra po sa inyong definition, o taha managsuka kay ba. Kung naa, so, di kay nag-question mo sa related mo kung issue kay ang theological explanation, mo-relate na sa definition, dili mahitabo, nga kung nag-define ang maong na dictionary kung sa tikas pahina sa theological nga magsinumbagay. So atong ipangayo ang yang theological parang masulbad ni. Okay, Mr. Monitor. So, kung iyang ipakita ka nga sayot ni siya, okay, wala theological. Wala siya. Kaya lang kita kung unsay theological. Mr. Monitor, ang iya karon nga katumot mo ta na raman. So, dito sa explanation niya. Namatahan na siya o nasabta ka mga pa siya theological kay ang nasabta na po ang nasabta na po kay naay definition adto sa theological explanation mas mataas ang explanation ay sa definition more ang definition whereas ang explanation taas ito makita so karon ang ako ni ikasulti kay aron nagbuwag mo karon gamay atong gipangayo ang imuhang theological para musod ang iyang question. Para musod. Kaya kung pareho ra, magkukon na. Ang ako ang kuan, nangutan na mo ko na nasayo ba siya o wala. Ano lang, kung nasayo, tupagon niya. Kung wala, tupagon niya. Ano lang, kaya ako naaman. Okay, atong baliton. Diha sa nanukat, nasayo ba ka, kaya naay theological explanation. Kung kita sabot, mas laong na buot kita sabot. Honestly, wala ko mag-islet na wala. Ako na nagikot, ang akong gibasa, ang definisyon sa assumption. Isip pag-nigit sa itima. So, natubag yung marito rin po tayo. Susunod pa tayo na lang ko, kaya wala na yun lang. Nasayod ba ka nga ang imong gigamit sa Oxford Dictionary is dictionarical meaning, not a theological meaning sa assumption? Lexical meaning is nasayod ba ka nga ang imong gikot sa Oxford School Dictionary is lexical meaning, not theological meaning. Okay. Nasayod ko, apan ako ni gigamit sa pag-nigit sa imong tema na ang assumption, ang definition, usa ka butang na walay ebidensya inyong gidawat nga kinitilod nga tinuod niya ito. So, mo na ako gigamit sa pag-nigit. Sunod na punta na. Okay. Kung yun ang ganimo nga kanang revelation, hatod nimo, walay biblical premise, hatod nimo, walay biblical evidence. Kung yun ang ganimo nga ang Revelation chapter 12, doon ay babae o nanganak, sumala sa inyong basahon, kanang bata di si Jesus, o yun ang ganimo nga kanang gianak sa babae, mao na si Kristo, o yun ang ganimo, yes or no? Yes, o yun na ito naman mong libro. O yun na ito ang pinanayap sa iyang gipasabot. Nga ang babae na nagmabdos, dili literal na si Maria nanganak. Kaya matod pa sa Biblia, the Catholic Youth Bible, the pregnant woman represent Israel, from which the Messiah will come. So, mahalay gipasabot. O mahalay gipasabot. O yun na ako yung babae, apan dili literal na si Maria kay nagsimbolo na sa Israel nga rito balagikan ang Messiah. Natabag na punta na. Sunod po na.
Kaya mo naman giuyunan, na kanak di ang gianak sa babae sa pinagayang Kapitulo 12. Objection, Mr. Mao si- Brother. Ay, sa, Humana sa siya. uman sa to. Ay sa to, patinig. Ipangutanan man ako, na, kanang, adiling taktik na. Wala pa Oh. mahuman yung... Wa pa kumaman. Kay nino naman kay yes, amo ng uyunan ang among libro nga nagsulti nga kanang gipanganak sa Revelation 12 sa babae mao si Kristo. Ingon man kay yes, iuyunan nimo nga kana ang bata diya mao si Kristo. Ako pangutana, kinsay pangalan sa babae nga nanganak og Kristo sa pinagayag Kapitulo 12 bersikulo 1? Objection, Mr. Moderator. Stroman pala siya, di ba sa lakban? Objection. Stroman pala siya. Wala kung ingon na nag-uyon kung si Maria naganak. Ang ako ngayon nag-uyon na pang babae na ang kahulugan, Panginoon, ang akong gitubag kanina, na-record din. Akong giyon na nanay babae, pero ang kahulugan na dili si Maria, o dili ang Israel. Naritong gagikan ang Bisaya. Mari gitubag na kanina. Legal ko kanina, the pregnant woman, sumara sa Dayot Catholic Bible, represent Israel. From which the Messiah will come, marami ito. But, uyunan na mga babae, ang ipasabot na mga itong sa dili kay si Maria. Wala na sa Maria. So, staman pala siya, nag-uyon na po si Maria. Moderator side. Sa iyang nga side, wala siya mag-explain o literal nga babae nga Maria. Sa iyang nga side. Kunya, nangutan naman kagaron, kinsay ngalan o anang maong babayan ang resulta na og literal nga babae. So ang imong objection is not granted. Pwede counter ko para pasabot ako. Counter ko, kaya sa first question ako, yun man siya, na kanada yung bata sa pinagayag dosi nga gianak, Jesus. Jesus. So kaya may babae nga nanganak kung bata, kinsa lang bayhana. Para ato makita, kung kinsa yun ang bayhana ang nanganak, kung bata ang Jesus. Yun naman siya, na si Jesus ng bata nga gianak. Moderator side. Ako mang nadungog og kaganiha, niuyon siya sa bata, pero ang sa nanganak, ang Israel mugawas ang Bisaya gikan sa Israel. Dili babae nga tao yang explanation. O yaman to, imong pangutanon siya, di man siya musakay sa inahan nga babae nga literal. So next question. Okay, may problema. Sumala sa inyong libro Amazing Facts, Daniel and Revelation. Yeah, ako basahon. Ingon din the cosmic woman of Revelation 12 was to experience intense persecution. Indication in scripture that Mary atong pangutana. Gawaton ba nimo na nagtug-an o tinuod ang inyong libro na kadang babae sa pinagayag Kapitulo 12, versikulo 1, si Santa Maria? Yes or no? Ang tawag? Yes. Ayaw, explanation. Dawaton ako, ang among libro, kapan imang pagsabot, may dili na ko dawaton. Ano man? Na ako'y dogma, wala ako'y fundamental belief dere. Wala may doktrina na si Maria Human. Namatay, gipasa ka sa langit. Wala may doktrina nga ang pinalag 12 na nagmabdos nga literal yun na si Maria. Wala doktrina. So, atong yun na ang Biblia, ang libro, isakto na, apan imong pagsabot, may nasayot. Okay. So, Sunod po na. Sunod po na. Matod mo, doon ako 27 fundamental belief. O gidawat na ko po ng libro na mo, akong po na. Nagsinumbagay na ba ang inyong pagtulunan na sumala sa Pikas libro na ang Revelation 12 si Santa Maria, sumala po sa inyong 70 fundamental belief, dili si Santa Maria. No. Nagsinumbagay na ba ang inyong pagtulunan? No. Yes or no? wala magsinumbagay. Ang imong pagsabot na nagsinumbagay. Nalaman ka, inyong Biblia, o ang inyong mga referensya, wak magkauyon. Objection, Mr. Moderator. Objection, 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 explanation. Point of order. Point of order. Point of order. Pwede order na naman. Wala pa ko namutana sa amo ang mga referensya. Sabag mo ko. Stuman pala si mga iyahan. Namutana ko sa libro. Ayaw tagan sa among referensya. Ito ang libro ninyo. Bagkan. Moderator. So, tiyo, sa tingasa. Sige daw. Dili ko nabot ang modada ng referensya. Kaya referensya mo nagigamit ito. O, ayos ka. Kaya ang tema, sumalas mo din ang referensya. Ngayon, magbuhat mo sa modada ng referensya. Nga, ang nagigamit sa pagpamutan ng referensya mo na. Wala nga monitor. Ang akong tubad, insakto na. Ha? Ang ipasa, pero wala magkasumbagay ang pagsabot. Ang ilang pagsabot nagsumbagay. Kaya kanang among
libro, nag-cook na sa dugma yung pagtuo. Pero ang among fundamental belief, klaro kayo, nagkayo sa nga kanang babae nga nagmabdos na dili na literal nga Maria. So natubag ng pangutana. Sulod po Sulod pa na. Matod di mo nag-court. O matod di mo akong pagsabot. Ang inyong libro, wala ko nakita nga quotation mark. O niya, ang inyong libro, gi-explain. Ingon diri, who is the woman child and the dragon of Revelation 12? Matod sa inyong libro. The woman of Revelation 12 was to experience intense persecution. Indication is scripture that Mary. So akong pangutanan nimo, o yun ka na ba karon sa explanation sa inyong libro, na dili akong pagsabot ha? Pagsabot sa inyong libro? O yun ba ka sa pagsabot sa inyong libro, nga ang babae diha sa Pinagayan Kapitulo 12 si Santa Maria? O yun ba ka sa pagsabot sa inyong libro? o yun ko. Sa anong libro? Paminaw, sa natubag ko. Ayunan ako ang libro, pero ang imong pagsabot, magdili na ko ayunan. Nga naman, wala'y official, wala'y official na teaching ang Seventh Adventist ka. Human si Maria namatay, ipasaka sa langit. Wala'y official na pagtulungan sa isde nga ang babae nga nagmagdos diya sa Pinagayan 12, literal na si Maria. So, natubag na punta na. Okay, moderator style sa akin. Mula og manangyang tani. Ang iyang nasay, o yun siya nga kanang revelation sa ilang basahon ni si Maria. But when it comes to assumption, dili niya sabton. Dili. Wala ko sabot, wala ko sabot. Di siya ba siya? So diha napuwag mo karon. O ikaw ka nagbasa. So sa iyang say, sakto ni siya. But when it comes to assumption, dili na po kana kapasabot ang assumption sa iyang say. So ang imong pangutana i-refine mo, itulit na din ang assumption. Itulit ang assumption. Okay. So, niuyon ka sa inyong libro nga akong gibasa na si Maria kanang babae sa Pinagayag 12 nga nakita ni San Juan sa langit. Nagkatakdo ba? Nagkauyunay ba ang akong tima nga si Santa Maria gisaka sa langit? O ang libro nga nag-ingon nga ang nakita diha sa Pinagayag 12 nga babae mao si Santa Maria, nagkauyunay ba ang tima o ang inyong libro? Yes or no? Ulunay na, kay puno sa tradisyon ninyo. Ang imong tima, tradisyon ninyo. Huwag ka ng libro, nagkot na sa iyong tradisyon. So nagkaulunay na puno sa tradisyon ninyo. Apan walay biblical evidence na. Di na teaching sa isde nga, si Maria ginanagmabdos, literal sa Pinagayag 12. Sunod pangutana. Ingon ka, walay biblical evidence. Nabasa ba nimo ang pangalan sa Biblia? Yes or no? Yes, nabasa kayo na ko na. Okay, nato di mo walay biblical evidence. O ang Biblia sa Pinagayag 12 nagingon, the sign that appears in the vision of the celestial woman who gives birth to a son, which is Mary. Pangutana, asa na ko nabasa nga ang sign daw sa Revelation 12 na to sa langit nga babae mao si Santa Maria. Asa na ko nabasa? Sa comics o sa Biblia? Okay, sa inyong Biblia nga Bugos Bible. Last question, last answer. Sa inyong Biblia nga Bugos Bible. Okay, dahil sa palinaw, nag-explain ba? Objection, Mr. Moderator, objection. Okay. Iyang giakusahan nga bugos ang Biblia. Mangayong kong dokumento, secular, na dinay Biblia ha bugos. Mangayong kong dokumento, giakusahan man niya sa nagang katawhan. Moderator style sa na iyang pangutana, iyang gibase sa Biblia. Iyang gibase sa Biblia, iyang na karong ipangutana gyud diretso nimo, iyang gibasehan Biblia pag yun, o comics, o ni imong tubagon karon. Kaya diyan masagagana sa Biblia. Okay. Ang imong tubagon, repeat yung pisa, pagsuwaso ng tayo. Ibalik ka pangutana para mahilo. Okay, pwede na balik. Balik na ito. Follow-up question. Kay matod ba niya sa daghang tao nga nagtanaw diri sa Naga na ang atong Biblia nga gibasa bugos makahatag pa siya secular evidence na kining the voice Bible na atong gigamit bugos? Yes or no? Agabay lang, moderator style. Kanihan ito mapangutana ka ito kay tayo. Nabiyaan mo ito kaya. Dito ba naman ito niya, dawaton niya mahugos daw, man, nagituro na ako ng bugos. Man, nagipaluat sa ko. So, imong side. Makahatag pa siya. Makahatag pa ka. Okay, moderator. Ang akong gigon na explanation ako na kanang mga kuwansa ko mo premise at kubali sa tubat. Okay.
Akong giingon nga Bogos Bible na. Nga naman Bogos Bible. Ilang nabidasan na ginawa na. Oh, the Bogos Bible. Wala oh. The Bogos Kasi Bible. magtuwa ang katawan mga nabangkag ko. Hindi na ako ha. Oh, nanong Bogos oh. Basa na ka, paginaw. Oh, basa na ka. Data, oh, basa na ka na. Basa na ka, ina na Point ito. of order sa. Ato sa pagkirosan gamay. Point of order sa. Point of order sa. Basa. Point of order, moderator. Point of order. Kay moderator's time na sa moderator's time. Ah. Actually, time na ta. Wala tayo oras. Si ato ni Karohan. Mana na point of order ko moderator. Kaya grabe ang ako sa. Kami naghimuan ni Biblia ha. Bugos ni Biblia ha. Naratol naman mo na akong kaatbang. Asa ang imprimatur ani. Moderator, can you Okay. explain sa atong kawan nga kini Biblia ha dili Katoliko? Ako sang klarohon, niingon ba ka nga pinibugos? Oh, yeah. Explanation. Ha? Explanation. Nanong ang ingong pagbogos. Yeah, ako basta. The traditional belief is that Mary died painlessly and was then Sinuman pala si utterly and soul into heaven. So, nanong ang ingong pagbogos. Ha? Ingon. Ano na? Ang kanimi, ang actually, ang Bible ni Dili. Bible na yan ang budya. Sinuman pala si wala connection sa Biblia nga ako ikaw. Dili, connection na sa tema nga atong ikaw. Connection sa akong ipangayo. Dili, ang Kato Bible ikaw sa sa Biblia. ako sa Bible ni Dili. Bible. Kunya, ang gisulti sa Biblia. Ang gisultis Biblia dira ko sana. Okay. Usa, tumina. Isuan nga Oh. bugos. Tumina. Yang gamitin na rason kanila. Nanong may bogos ha? Nanong may bogos ha? Nanong may bogos ha? Yeah. Kanang Biblia ha? Walay imprimator. Kini nga Biblia, tulog ka imprimator mga bishop. Nag-ingon diri oh. Ako ba sana? Oh, ako ba sana ingon diri oh. The pregnant woman represent Israel from which the Messiah will come. So mag-ingon diri nga ang babae nga mga boss na simbolo sa Israel na dito magigikan ang Messiah. So, walay imprimator mo rin bobos na. Kire, dili bobos ka. Wala na imprimator. Ano yung akusasyon na kami naghimo ani? Kami naghimo. Kaya akusasyon niya bugos. Kanang iyang gigamit, dili ba na ebidensya ani nga Biblia nga bugos ni? Dapat buhatag siya mga sulod dyan na maingon nga bugos ng Bogos Bible. Ang iyang gigamit Biblia man, pinagdamigson ang Biblia. Dunay managlahi nga translation. Okay. Nanong may bogos kaya ang Biblia ang gamit walay imprimator. Kini nga imprimator. Dapat sibalik na po, nabalik na. Okay na itong imong rason, wala yung primator. Kaya hato na side. So, balik mo na itong ikasulti, mali. Wala sa ilitra, pulita, evidence nga kinibugos. Kundili, ang yarang disaysay, may comparative, may comparison, na kanini ana ay imprimator. Na kanini wala ko imprimator. So, mauna to ang iyang ideya, ganong nabugos ni siya. Pero wala, ka o pasahon na, kana bugos na wala. Wala sa ebidensya. Wala ebidensya na hatag. Kala nga iyang... Wala ebidensya nga nahatag ha. Okay, wala naman tayo time. So, kaya na no? Wala na din. Mana? 5 minutes. Conclusion, okay. Negative side, 5 minutes. Evangelist Alan Alvarez. It's your time. Okay, dagang salamat mga pinangga kong regulaan o mga kaigsunan. Akong pasalamatan ng moderator, hapsay yung pagpadala kanini debate. Akong ipasalamatan usab sa Stalwart, sa iyong mga kauban. O ang tanan nga natambong nini, salamat kaya sa iyong pagtambong. Mga pinangga kong regulaan, sultihan ko kamo. Na ang assumption of Mary doctrine, doktrina rin yun sa Katoliko. Ako nagibasa kanina, na kanang doktrina si Maria, human namatay, gipasaka sa langit, kondisyon nila sa simbahan Romano Katoliko, dili gyud mabasa word for word sa Biblia. Kining Biblia ha, karo kayo tulog ka buhok ang imprimator, Polos Bishop ang ikatulo, presidente pa ang ikatulo na bishop, presidente sa kanang sa National Conference of Catholic Bishop na si Most Reverend Daniel Parksik. Nga diin, kini nga Biblia nagpahayag nga ang pinadayag 12 versikulo 2 dili literal nga si Maria. Nag-ingon na rin, the pregnant woman
represent Israel, from which the Messiah will come. Klaro kayo, kinailang giuyunan. Gipadagan ko niya sa ilang Davis Bible, nga wala imprimatur, namatot pa nila na kanang wala imprimatur, dili standard na referensya. O ilan man na. Kaya kung ako'y magamit na, ilan lang ediday, na dili, standard ka naman, wala imprimatur. Ilang igamit, kaya nihaaw man silang tradisyon. Apan sa Biblia, na si Kristo nag-ingon na, human si Maria namatay kapasa sa langit. No, wala ebidensya na. Opinion lang yun na. Tradisyon lang na. Dili na kamaturan, nagpapili na nga. Opinion o dili yun kamaturan. Busa mga pinangga kumangalan. So tiyan ko kamo. Nasa taas ka panahon, ang doktrina sa Sibang Romano Katoliko ni Kuyanap ng Assumption of Merit. Tao lang ang nagdeklarar, dili ang Diyos. Kung kana nga doktrina nga gidugma ni Pope Pius XII ni Adtong November 1, 1950, ug mao ni sa likan ninyo igala. Sultihan ko kamo, pakyas. Na naman, Jeremias 15, alaw ang tao nga musalig, siyang isip ka tao. Musalig ka sa Pope, tao lang na. Nga mo deklarar, nga man si Maria Nabugtos ka naman ipasak ka sa langit, nga wak man lang i-deklarar ni Kristo. Dosa, dinay ka po doon. Pakyas, nakangkat bang sa pagpamatod sa tima. Nga naman, walay biblical evidence. Maggamit pinagdusi na symbolikal, o niya, himaw, o niya, literal. Nagbangga na. Ingon ba siya? Nagsumbagay ba pagto sa state? Wala. Ito ba wala? Ang pagto sa Simbarmano Katoliko mo ay nagsumbagay. Na naman, ang ilang tradisyon, ipamagos yun, na tinuod, bisag dili mabasa sa Biblia. Mag-interpret siya pinagdusi nga, kanang literal, whereas nga ang ilang labaw, ilang bishop, nagsulti nga, simbolikal, nagsumag na. Mingon na siya nga, gidual niya, okay man simbolikal, gidual, kaya pinahapon ba nga, dili masapon nga literal yung pagsabot na. Nga bishop nag-ingon, the woman now represent Christian churches. Klaro na, kining the Catholic Youth Bible, tulog ka imprimator, pulos mga bishop, na the woman now represent the Christian churches. Ang babae, na nakita na Espiritu, iksunod, simbolo ka na sa Kristohanong na iglesia. Wa na, ina na, si Maria, na. Wa, ina na, gala. So, klaro kayo. So, kamo karon nanambong, kamo na, ang magtimbang-timbang, kung kinsa naman nagsulti sa Pinoon. Apan higala, hinumdumi. Ang dictionary, nagpahayag, ng assumption, literal na kalugan, something that you accept, without proof that it is true or true happen. Klaro, ng assumption sa literal na kalugan, usa ka batang nga gidawat nga walay ebidensya nga kini tinuod nga nahitabo. Klaro, ng assumption of merit, walay ebidensya nga tinuod nga nahitabo. Nagpabili ng opinion lang o dili gyud kamatuoran. Daghang salamat. Salamat. Road. Okay. 5 minutes for the affirmative side. Okay? Nagingon sa classical logic Aristotelian tradition na ang affirmative mao ang mo pamatuon. O niya, gugon sa negative. Sa question and answer kanina, niuyon ang negative. Yun sa napaguyon. Dawat na ko na ang among libro na si Maria, maunang nga sa pinadayag 12:1. Niuyon. Ay. Katungwa kadungog, pangatuloy lang, kasi nagpundok na atuloy yung dulungan. Wag ka kadungog, ang mga speaker, ito naman dito. So niuyon siya, Otto gani Brad makipagdebate ka, ayaw yung angkon. Sige naman ang kag-angkon. Oyon ko, manday ka, nanisupa ka, ipangutana ka sa Oxford, imong gidaladala. Nasayon pa ka nga ang Oxford, doon na siya
theological meaning sa assumption? Loading ka ganina. Kasi gusto pa ni mo pakapin o debate ni mong kauban sa likod bro kalan? Sapa man kaya? Nahalangan yun? So ang meaning sa assumption sa theological explanation diya, Oxford Japan, ino dire. Assumption, capital letter. In Christianity, ang atong debate baya karon, theological debate ni in Christianity debate. O sa yan dingon, Christianity, the taking us to the heaven of the Virgin Mary. Ano ang theological meaning sa assumption? So, otro gani, pangutana sa mo ha. Ito magpataka lang mo o humad-humad sa inyong termino. Nawa din mo sayot. Ingon niya nga, ang The Voice Bible, Hugos, ako sa gipakita secular evidence. Wakot ni kasabot og secular evidence. Ang gipakita Biblia, inumdumay nga doon ay daghang translation sa Biblia. Nasayod ka, dynamic translation, formal equivalence translation. Wa ka kasayo na ba? Ang Biblia, papadan ni mong Biblia, dili ay pareha na Biblia. Managlahi lang sila translation. Atong ipangayo ni mo, secular evidence. Wa ka kahatag. Ingon ka na ang mga na-imprimator dinoon. Yawa man, gidinay niya. Ang giingon sa mga imprimator na libro na ang babae pwede i-refer sa church o sa mga katauhan si Santa Maria para ninyo dili kauban sa katauhan sa Diyos. Ano man? Inyo man gidinay. Niuyo naman day ka nga kadang babae nga nasa langit mga katauhan na sa Diyos si Santa Maria dili day sakop sa katauhan sa Diyos. Delikado ang theological explanation sa mga Sabadista kay si Santa Maria dili na himuong katauhan sa Diyos. Da lagi? Ipaghong lagi? Wala mga igsoon. Ang atong negative side, huyang ang iyang pagbungkag sa tima. Wag sa kabungkag. Wag sa kabungkag sa historical evidence. Samot na sa biblical evidence. Samot na sa biblical evidence. Ligon ang atong pamatuod karon with logic. Ipanggamit ni mo ang Apostles' Creed, mga libros katoliko, wa kaya na nagtinay sa pagpasaka ni Santa Maria sa langit. Huwag yung pagkapasa kanina. Imunta nang gipangita diha nga naa diya nakabutang nga si Santa Maria, wala gipasaka sa langit para makadaog ka. Gani ang Biblia nga akong gigamit mo yung nakagbugos. O na inyo, pag maipit, bugos dayon. Tana ko nimo ganina, hiluding kag hapit 1 minute. Nagpasabot nga naglisod kag tuman sa akong pangutana. Og sa sabong pani, way pilas. Kanang pilas sa Ilonggo, way samad. Way samad ang ato ang mga afirmatibo rong hapuna. Ato palapakan ng Ginoo. Wala natin sunan, no? Wala nga. Mubalik tag Katoliko na lang tagawat kilong-kilong. May na lang tagawat kilong-kilong. Nagtuora pa pong away purgatorio niya. Ang tanang tao makasasala, mamatay. Diretso na purgatorio kagawat kilong-kilong. Mga tampok rabata, mamatay ang kalayo sa impierno ani kagawat kilong-kilong. Oh? Wala mga kaigsunan. Sige, intensikan sa lang. Daghang kayong salamat sa atong mga kauban nga naa din nananaw o sa inyong pag-welcome sa mua din sa inyong dapit. Mag-celebrate miugma mga kaigsunan sa mong kadaugan, magpalitson si Kapitan Ray Arms. Ato mga mag-celebrate ang mga. Dahil salamat, may hapon, dalay ng Diyos. Okay, salamat kayo. Nakain na pong Wala kayo natutunan ng langit. alang sa atong ikaupat nga parisay. Alihog, katagi, ihatag din sa table o ang duha ka mga names sa mga debaters para panayon ang rulay. Ipakisulat kay tayong affirmative. Tangi o tema, dayon affirmative, di negative. Siya ba?
Awan na kay Muane? Ayaw lang. Ayaw lang. Kaya mas gisigon ni mo. Binuha. Gisigon mo lang di mo. Ayaw, gisigon mo lang di mo na. Ayaw ang ulo ko. Okay, kinsa negative ani? Jando. Jando Alabado from Bohol. Republic of Bohol. Okay. Ang yangya siya sa pag lingkod diri sa atubangan. Sama magsipili yan. Sa tiba din yung ano, matutunan mo. Magkimitima ni. Ito, di po sa sila tayo. Tigpakay. Ano yung tima? Itanong sa ninyo sa yung program. Parianan nyo diri o, magbibot na. Jando. Ha? Galit naman. Kamatudan sa affirmative side na ang Revelation chapter 17 verse 1 to 5, 1 to 6, ang babae diha, babaeng tigaon, mao ang Roman Catholic Church. Diba? Ayan, affirmative side. Malipin ko, while si Bajando, nag-prepare pa, itong ipaklaro ang tima nag-on sa affirmative side, pamatudan. Ang Revelation chapter 17 verse 1 to 6, ang gihisgutan diha nga babae nga mao ang babae nga pigkaon nag-refer sa Roman Catholic Church sumala sa tima. Nga ba napay i-klaro? Ang iyang gibasa ko is Revelation 17. Wala yung 1 to 6. 17. Daw chapter. Saman, di ba? Tinapupuro kami tayo siya. Grabe yung mga audience, oh. Guys, naani ni sa Naga City. Diri sa Cebu. Grabe yung mga audience, oh, sa Mauni Bate, oh. Sige. Oh, Mauni sila, oh. Okay. Balik ko ito ang tema. Yung sa debate, naani ni doon sa Affirmative side, pamatutan niya ang Revelation chapter diri sa 17 verse Naga 1 City, to oh, 6, kana, oh, 17 pier na, ang oh, kana, chapter oh. 17. Kana, Ang na gihisgutan barko, niya oh. nga babae. Na barko, oh. Magapon na yung bersikulo. Oh. Ang gihisgutan niya nga babaeng bigaon, matod pa sa affirmative side, mao ang Roman Catholic Church. Pagani karon ni Jando Alabado from Bohol, o karon for 15 minutes affirmative speech to be delivered by Evangelist